Hello mga kabisdak. So ayun, nanalay po yung bagong upload ang atong idol na Biners. Sila bagong upload. Ang upload nilang bago is Ahinte nga Amaw. So karon ato na po silang tanawan guys. So by the way, ako nga pala si Bisayang Vlogger. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa akong YouTube nila, i-subscribe niyo guys. Yan, supportahin niyo aking YouTube channel. And also i-subscribe nyo ninyo ang CQ Biners. Yan, nasa 400k na ang kanilang subscriber. Supportaan nyo sila guys. Ang kanilang link ay nasa description ng video na to. So i-subscribe nyo guys. So another good vibes na naman atong tanawan karon. So ato lang tanawan ng ilang bagong upload na Ahinte nga Amaw. Let's do this. Kung kinsa'y nagdalaan eh. Kinsa kayo nagdalaan eh. Nakasikuan. Malitong squared. Yan si Brian, si Bong. Muni gingon ako nimo nga area nga baligya nga yuta sir. Yung kare dire baligya man pud unta ni pero napalit naman na sig Amerikano. So kanihaan na lang mo i-prepare para nimo. Nya wala Hindi nila kayo view sa baligyan Signor, yuta no? pa ni. Aw naa dire napita Kantay siya lang sir, sila. dire sa ubos-ubos na pero discourage kada anak ko sir kay layo kay siya sa kuan kanang Malayo pa karsada naman suok kayo. Si Maayo man guni siya kapag kuan nga yuta kay dool pa ka karsada nya dool-dool ra po siya sa mga poste sa kuryente so di kay kalayo og magpatap manggaling ka na imong negosyo di kay kalayo og buwan ang kuryente ding usapon sir kusupog hangin dire sir presko kay sa dire ding kana subscribe nyo puan mga signal kabisdak kusog kayo, po di po CQ hinay Biners. kay gatubang makagduha ka tower dire sir. Inoon sada ginihanin dapita kay nao presko kayo hangin, nya dool kayo karsada. Dili ko magmaay ani og mapalit na ako ning yuta Aw tinuod ki ka sir di ka magmahay-anig imong paliton. Nya kani mga kanding haning na nagkatag kinsa mo pitagiya na. Aw kana mga kanding haana sir ay may pagtuon ng apil na sa baligya kabantay ka tong mga balay datong ato ang kuanan gilabyan ganiha ilaan na siya dire sir. May gani kay dili po na pangkawato ng mga kandingan ng daplin magkayo karsada. Ay sus sir walay makapangamat ana sir di ka nang tagiyaan ha. Ikuhan gibansag biya ng mga halaplit mamarangay manautay Bilats. na munong mahadlok mangawat kay makalibang unya og lansang. Di ba na mahing nabot og magtukod akong negosyo hanay. Padok di ko pagkalibangon ko tinuog lansang. Bakurig muray kamati ang ako na. Ay so sir, mahadlok man kana nilaman ka manghilabot ana ilang kanding, di po kahilabtan ana. Asa pa ka ana na naa kay silingang gamhanan. Ug usap pod sir, dili man po na sila manghilabot og silingan. Kay dili unya imbitahon og na birthday nan. Aw, maayo po noon. Aw tuod lain pay ako. Minsan Sa kayo matuod view, ng guys, negosyo sa ay Signor, imong no? ano na Sila ana yung itukod. Aw, kani manggod kay bakilid niya lusukon kayo, muna nila may kay tukuran na akong zipline para sa mga turista ba. Usa zipline sir. Zipline na guys sir. Ay dili kay kaning ako ha. Jeep naman gud ang magbitay. Dito nakasakay ang mga turista gikan si babaw padulong dito sa ubos. Aw, unique bigidi kay na imo ang negosyo ni tukuron sir. Kung ikaw pa may permiro makapatukod diri sa isa sa secure ang negosyo ha sir. Pero ug mahuman na sir, ako binigay una mo sakay sir. Oo, pero mata imposible mo kayo magkapasakay ko nimo sir kay lantaw na ako nimo biruwit mo kayo ka sir nya. Ug mahinungdan mabugto niya na akong kable sir ba. Ikaw gani sir, kay Joker. Ay sir, asa man ka sir? Patay na unsa man ang imuha sir nga. Di naman nahapak, dala naman ang tuklot. Wala sulit ay sir. Nadala ra magko sa imong joke. Matay tarunga pa na ang pagtuklot. Sir kay kapalubig ang bakilid kayo. Nyagdagan kayong talinggab diha. Matugso kag mahinungdang mamatay noon ko. Wala sorry gi guys sir, wa binako tuyo sir. Matay asa naman ito og tagian ang yutaan. Ay, yung kaganiha og gapadulong na. Ay hulata sa gamay sir, kay gatix naman to siya nako. Kami nga Sila puro siya siya. O sige, magulat-ulat na naman tanay. Mawala nilang kuan lang di pa mistaan sa una. Hapon.
Pasensya kayo. Si ganito yung tag-iya, si Little May Squid. hapon ako din si Dan Florante Square doon siya, Oh, sir. na friend Square sir, pasensya ka. Ako magkuy ko ano Si yung kanatag. Tag-iyaan ganito yung yuta, yung sir. ilagwan. Ako may tagiyan ng yuta, dayon. Yuta. Pasensya kay ninyo. Di ka pa ni siya nanguan, sir, namanhin og baka. namalin baka damo kay guwayanan ko. Pasensya kay naulahi man god. So karon unya unsa may ikuan nato? Si Brian Manggod, gidiskussan ako niya about aning yutaa nga. Dako pong pagkayuta niya, interesado po kumupalit ba? Ay, di ka magmahay, sir, kay kanang hatong napita, dako kina siya. Nya, panalitan ibutan nimo na imong konhato mo. Moabot na dahil siya dito. Lapad gid siya sir. Lapad gid siyang yutaa tinuod, base sa akong nakita. Ang ako ra, kumpleto man kagpapilis og dokumento aning yutaa. Ako sir, kompleto. Kompleto ni siya og papilis ani mga yuta, sir, kay kani siya, sir. Daghan ni siyang yuta, puro kompleto kay sir man poy. Kuan apo siyang lolo. So sir tanan mo Kuan mo sa sumulunod. si Brian. Maayo kay kumpleto Wala, sir. sorry, si Kuan. Taga-asa man ituod ka sir? Haad Haatong unahan si sir, ila ang balay. katugan ito Katong lang. dakong balay nga pulahon ba, muto ila ang balay, sir, dako kaayo. Kita bidagway ka atong nagian mo ganinga. Oh sir, kuan kato. Inyo ara itong balaya dito dai sir. Dako ang balay ninyo sir god. Oo, pero Pero dili ila atong balay, sir, siya ang lolo man guto, sir. Yung guto iya Mao ba sir? Wala ba kay mga anak nga sumusunod aning mga yutaa sir? wala ko'y anak ka sumulunod sir kay kaning Kay kuan man gud, sir. Daghan naman ni siyang babae unta. Daghan na kini siyang babae pero nanabi na baog kuno ni siya. ay dili sa ingon nga baog ko sir. Dili ra man mo gusto bitaw nga mo paanak. Kay kuan, sir, daghan pa man gud ni siya negosyo ng kuan kanang giasikaso. Wala Ano yung mga title ginikanan nila, dai sir? Hinting Akong Amaw. mama man gud sir. Namatay kay gikuan, gipactor kasi panabe. Unya, akong papa Iyang papa, sir, namatay pud kay si Jig inom mo to, gi-high blood, gi-atake. Pasensya gid kayo sir ha og naisgutan nato sir. ay walay Walay problema na, sir. Kay dugay naman puto ka Atay, bilang walay. puto ka tuig nilabay. Past is past. Lain pa ako sir ba? Pila man day kantidad ani imong yutang ibraligya sir? kay pulo man na ka hektarya sir. Kung usa man gud ka hektarya mukabat na siya kuan mga so kung pulo ka hektarya mga 30 million, sir. So, oo mga 30 million kay kaya raman po kay na nimo, sir, kay negosyante ba ka pilahay raman na nimo, so centavos sulgi kay na nimo, sir. Kaya ra man day kayo sir. So okay ra nimo i-check ra nako pagbayad nimo sir. Kung chiki magud, sir, mas dali pa manggod siya kay di siya cash. Napuwat na si Kuan. Dali na siya makuha. So ako isip broker, ahente, so na ako 30%, so napo ko'y 9 million. Okay man po day dako man po day ako. Okay man po day siyang presyo, sir. Sige sir. Ugma, ihatod nako dayon tong check nga 30 million. Ba't ito na hinting Amaw? Tig square. ikaw na lang may tubag. Total naman kay 9 milyones pong bahin. Kabalo bitaw po ka sa unsay akong tubag. Dili square kay ikaw biya tag iya. Ang ipahatod ako no sa ilaog ma, sir. Sir, Di na nako na ibaligya. ako pala ito ng yuta, sir. Wa na. Good vibes na naman. Good vibes. Sobrang love trip. Ayan. Tanawan ninyo guys yung bagong upload. Hinting Amaw yan. Bantog lang tayo nga ang title sa ilang bagong upload. Hinting Amaw. Si Bubong hintin nila si Brian. So mga to guys, ayan. Sa di pa nakapag-subscribe sa Sector Biners, na ang description. Na sa link. Na ang ilang link sa description. I-subscribe nyo na guys. And subscribe po ninyo ang akong channel. And salamat sa pagtanaw. Ang pimong tanon.